Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Karong adlaw mao ang atong pila na rong nobinaryo? Kalima na nobinaryo sa atong kapistahan ni Senyor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Nya karon sa adlaw gisaulog sad sa atong simbahan ang pista sa duha ka obispo, mga unang obispo, si San Timoteo ug San Tito, mga disipulo ni sila ni San Pablo. Sila si San Timoteo ug San Tito, mga una ning disipulo ni San Pablo sa pagtukod niyag mga simbahan. Niya nahimo sila nga mga naguna nga mao'y nagpalambo sa atong simbahan. Busa atong padayong iampo nga ang paglambo sa simbahan magpadayon unta. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron ang kanang banay sa Israel ug giingnan nila siya, kami imong mga kadugo. Sa nangaging mga panahon nga si Saul mo'y among hari, ikaw ang nangulo kanamo ug giingnan ka sa Ginoo, ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelyeta,
ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel miadto kang David didto sa Hebron ug nakigsabot siya kanila atubangan sa Ginoo ug gidihuga nila si David ingon nga hari sa Israel. Katluan ka tuig ang edad ni David sa pagsugod niyag hari ug naghari siya sulod sa kapatan katuig. Didto siya magpuyo sa Hebron samtang naghari siya sa Huda og 7 ka tuig ug 6 ka bulan ug didto siya puyo sa Jerusalem sa iyang paghari sa Israel ug sa Huda sulod sa katluan 3 ka tuig. Unya miadto si David ug ang iyang mga tawo sa Jerusalem aron pagbuntog sa mga Hibusihanon nga nagpuyo sa Jerusalem. Kaniadto giingna nila si David, dili ka makasulod dinhi kay abugon ka sa mga buta ug mga bakol. Kay naghunahuna man sila nga dili gayud si David makaadto. Apan nakuha ni David ang kuta sa Sion nga karon ginganlanag syudad ni David. Nagdugang ang gahom ni David kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan naguban man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kamatinudanon o gugma, magauban kaniya. Ang akong kamatinudanon o gugma, magauban kaniya. Misulti kau kaniadto diha sa usa ka talan-awon ug sa mga nagtuo kanimo mingon ikaw sa usa ka hawd akong gibutang ang usa ka purong-purong sa katawan akong gibutang ang usa ka batan-on. Ang akong kamatinudanon o gugma, magauban kaniya. Ikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, gidihugan ko siya. Aron ang akong kamot sa kanunay, manauban kaniya. Ug ang akong bukton maghimo, kaniyang makusganon. Ang akong kamatinudanon o gugma, magauban kaniya. Ang akong kamatinudanon ug akong kaluy, magauban kaniya. Ug pinagi sa akong ngalan, mabayaw ang iyang gahom. Ligunon ko ang iyang tuong kamot diha sa kasapaan. Ang akong kamatinudanon o gugma, magauban kaniya. Hallelujah.
Ginoo maanhaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem ug sila miingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini, gipaduol ni Jesus ang mga tao o gisuginlan niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas, kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin ug magunay pag-away, mabungkag gayod kanang panimalaya. Busa kun ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad kundili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan, gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan, unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timan-in ninyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo, kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayod mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila man gud ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang akong kamatinud-anon o gugma magauban kaniya. Describe diri sa unang pagbasa nga si Hari David, bisag batan-on pa kay siya, giubanan siya sa Ginoo, mao nang nabuntog niya ang tanan niyang mga kaaway ug nahimong gamhanan kaayo ang iyang gingharian. 40 siya katuig nga naghari og nilambo pag-ayo ang Israel. Si David 40 katuig unya 30 iyang edad pagkasugod niya pagkahari. So 70 ray edad ni Hari David. Wa na siya, namatay na. 70. Sayo din ni namatay si David, no? Pero dako kay siya agi. Lingi ay mong tupad, ingna nana kay agi. Ingna ang imong tupad ba, ingna dako na sad kag agi. Oy, kasagaran nato wa gay agi. Nya ngano man nga usahay wa man tay agi. Kay wa man sad ta kuyugis Ginoo. Nganong wa man sad ta kuyugis Ginoo? Kay duna tay sala batok sa Espiritu Santo. Matod pa diri sa atong Ebanghelyo, ang sala batok sa Espiritu Santo, di gyud mapapas. Ug unsa may sala batok sa Espiritu Santo, kanang dili na tamutuo nga si Jesus mao ang manunubos. Kay lalang baya siya sa Espiritu Santo. Mutuo ba mo nga si Santo Niño mao ang atong manluluwas? Kinsay mutuo, taas ang kamot. Okay, very good. Anya,
Mutuo mo nga ang kada bata nga matao paglaom sa kaluwasan. Wa na nito bag. Nya, okay ra ninyo manganak og 15 ngadtos 20 ka buok. Ang usa ka inahan. Kinsay mo ingon okay ra ko ana pa der. Kanang honest gyud ba? Tas kamot. Oh, tan-awa. Wa na. Ngano man? Kay di man ta mutuo nga ang bata di ay paglaom na sa kaluwasan. Gatuo man tag kining pangunahuna as mga tiguang nga mga tiwasonon sama aning nanimba karon og nagwali maoy kasaligan. Nagtuo man ta nga ang kwarta maoy makaluwas. Nya kay kung daghan kunog anak maglisod na kag pakaon, maglisod na kag paidukar, awa na, patay na kadiha. Unsa may gisaligan ni David? Kwarta? Sa iyang pagpakigasdang sa iyang mga kaaway, ang iyang gisaligan, kwarta? Ginoo. Kinsa may naghatag niya og daghang grasya, pagkuha niya sa arkas kasabutan, wa siya mangilog og saingan ani mga bulawan, mga plata niya nahimo siyang gamhanan. Ang iya ang pagsunod sa Ginoo, ang pagdala sa Ginoo siyang kinabuhi. Mao bitan na moingon ko kamo no mga ginikanan problema kay mo sa inyo mga anak unsaon pagpa-eskwela ay na pa-eskwela ha tagaila na Ginoo. Wa ginay gasto. Hatagan nimo Ginoo imong anak. Sama ni Kristo ba? Sama ni Santo Niño. Gipa-eskwela di ni Mama Mary. Wa man sila'y kwarta, di wa gyud ka eskwela. Pero ang gihatag ni Mama Mary ngadto siyang anak, mao ang Ginoo nga naa niya. Og nahimog yung kaluwasan si Kristo. Mao bitang wa kay siya tuhoy, ginganlan lang noon siya nagdagyawa, Beelzebul, kay pagsusi nila, wa man siya credential. Ang iyang mamagpapa, pobre. Siya, pobre. Way grado. Mo nang wa mo to, giingon lang na, giyawaan na, giuban na siyawa. Ana. Kinsa maron sa atong mga leaders, og sige nagpadungog-dungog nga, posibleng mudagan karong 2028, nga giuban na Ginoo. Naa. Ug naa gani mo na itong pilion kay di mo na makaluwas Pilipinas. Pero kana gani mga dato kayo, mga sikat, mga tag-as kunuhay kay grado, dagko kay pundo diha sa ilang bank accounts, daghan kay mansions, mga inilang dato. Karon atong experience karon. Kana mga dato amoy kusog ay mangawat, di ra ba na makontento og 1,000 lay kawaton? Trillion yun. Arang-arang paning na ang nagpuyo squatter area kay mulabni ra nag-cellphone tag 700 pesos. Ibaligya sa nang lag 150, gamay punanan para usa ka tira suyok. Daga na di na hapit pakita, pero kanini ang mga dato nga mga giyawaan, wa kuyogi Ginoo, pastilan, maglingkod, sige yung kawat, siging kawat, way dagan-dagan. Inig eleksyon, daga na saan. Ano? Lingian na sa imong tupad ing na dako na kag napalit nga slat ing na kono kay wa gani na gipalit nga slat pasabot ana wa na kuyogi Ginoo kay ang Ginoo kay may mukuyog nato ang ato yung hunahuna palit ra yung slat kung niya ka dinhi apil ka labi na kamo mga online parishioners o gikuyogan mo Ginoo ang inyo ra yung makita ang slat ra gyud. Ngano man, kay ang kalambuan sa katilingban maogyoy number 1 na concern sa Ginoo. Ang kaluwasan sa katilingban, dili sa individual persons. Maubitaw si Kristo, ningon siya, mas maayo pag usaray mamatay aron maluwas ang tanan. O, di ba? Katilingban giiya. Lingian sa imong tupad ina mas maayo pag ako'y mamatay
Basta luwas lang ka. Sige, ingna. Ingna ba? Wag yun mulingi ay. Ingon mo na ita, alkansi ko. Ngigagod. Kusog kita na. Ayaw ha. Kay nga naman, ang katilingban, maunay, nagprotektar sa individuals. Kung ang katilingban gani nga Pilipinhon, maayong pagkaatiman, unsa may mahitabo natong individual Filipino, maayo sa datong kahimtang. Pero kung ang katilingban Pilipinhon, ang nasod nga Pilipinhon, giharian sa drugas, giharian sa korupsyon, giharian sa mga bakakon o mga kawatan, unsa may mahitabo sa individual Filipinos? Mga daot sadta. Na ini text nako pader diri sa among nasod nga gitrabahuan, di lang ko mo mention. Uwaw na kay mi pader. Kay sigihan migsulti aning among mga kaubang mga foreigners, your country is number 1 corrupt in Asia. Kana bang mga kuangkuan ba, sungog-sungog ba? Your country is very corrupt. Useless to work here and send money to your corrupt country. Sa padirong sao naman ni oy, nako maghuwat lang tag mga matay tang tanan. Ay lang yun pagpatakod anang korupsyon. Bahalag mga matay ta nga pobre, o mga matay ta aning flood control nga way klaro, basta wa lang kita mangurakot. Nga unsa may timaan nga wa ta mangurakot, kana ra gyung pagpalit og slot. Muhunong na kay kagpalit og slot, pasabot corrupt na ka, na-corrupted na ka, nagsalig na kas kwarta, dili na ang Ginoo mo imong gitan-awng kaluwasan. So tagaan ta mog update karon ha sa atong kuan. Gamay patawon kayo atong halin. Ang atong grace 168,502 na ang atong halin. Napay dako kayong opportunity aron mahimo tang buutan. 531,498 pa ang available, tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 315 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC murag natabunan sa atong PSSPP. Sige lang, naapay 5,305 ka-slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nga doon na sa ni 162 slot challenge, nga tag 16,200. Ang DPR, padayon patag trabaho, tag 100 pesos gyapon ni per slot. Nga atong budget sa kada balay kay 60,000, more or less. Nakahimo na tag usa ka balay, itong ipakita na to gahapon. Sige, dako-dako naman sa taog PSSPP, karon naman sa nikutob nga Sabado. So ang atong halin niabot na og 8,225. Pakpak na. Napay 1,775 na lang. Horot na tingali ni karong adlaw oy. Horot nino. Pun-i lang sa ninyog daghan-daghan kay nakuan man mura mo tag na short tas atong pag-budget og 1 million basig moabot gyud labing minus 1.2 siguro to 1.5. So sa maabot lang. Salamat kayo ha sa atong pagbinuotan og pagtabang. Kani siya nagpaila ni nga nituo ta sa Espiritu Santo nga nagsulti kanunay dinhi sa atong kasing-kasing ug hunahuna nga si Santo Niño, si Jesus maura gyud ang bugtong manluluwas, dili tao, dili butang ang makaluwas nato. Nya kun mosunod ta sa gisulti ni Kristo, pasabot mulambo gyud ta sama ni David, sama sa mga santos, nakahatag gid sila maayong panig-ingnan. Kani si Timoteo o si Tito,
Timothy and Titus, pila sad ni sila sa mga nagunang mga nagsunod ni Hesus nga nakabilin sad og nindot nga panigingnan, mao nang padayon yung nilambo ang simbahan hangtod niabot dinhi sa Cebu, dinhi sa Compostela. Kita sad ang atong misyon ang pagpanindot na lang niining atong parokya simbahan sa Compostela. Salamat sad sa ato mga online parishioners, kamo mga online parishioners sa dinhi sa Compostela sa akong parokya, sa atong parokya, kay ang grasya ni Santo Niño, ang grasya ni Santiago, apostol atong patron, moabot gyapon na ninyo kay wa may limit ang gahom sa Ginoo. Likayan lang gid nato ang pagduda sa gisulti sa Espiritu Santo, ang pagduda sa pulong sa Ginoo nga moingon dayon ta murag di man na makaluwas. Labi na nang moingon ang Ginoo, biyai ang tanan og sunod nako. Saman wa mo magduda na nga makaluwas nagdili. Kinsa may moingon, pader tinuod gyud na taas ang kamot. Ubay-ubay gyud ang nakasala sa Espiritu Santo ani. Labi na nang moingon si Kristo, ihatag ang tanan mong kwarta ngadto sa mga kabos. Kinsa may moingon ninyo, ang pader kana tinuod gyud na kayo nya makaluwas gyud na taas ang kamot. Tulo na lang yung kabuk ang ni isa. Labi na yung moingon si Kristo, ang tanan ron yung kwarta sama sa byuda, ihog sa kulikta. Kinsay moingon karon na tinuod na pader. Ay pamakak, usa na lang yung kabuk ni isa. Sus, dako pa din na itong trabaho unon aning kinabuhi. Sus, sige na lang. Ato lang yapong padayonon ang pagnubina. Sige, manindog na ta. Nobina alang ni Señor Santo Niño. Mga igsoon si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo ug pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikalimang adlaw. Hu Jesus nga makagagahom sa nga tanan nga tungod sa imong kaluoy nagpakita ikaw sa mga katawhan pinaagi sa mga milagros. Nagasimba kami kanimo uban sa kapunungan sa mga bertudis nga tinugyanan sa imong kamahalan o gahom aron sa pagpakita sa mga tao sa imong mga katilingban. Nangamuyo kami kanimo sa dakong pagpaubos nga hatagan mo kami sa mahal nga grasya nga ikadugang sa pagkasanto sa himaya nga walay katapusan. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pagampo ang inyong itubag, O Señor Santo Niño, luwasa kami. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang simbahan mabag-o og kanunay mo saksi sa hustong mga mithi sa pagkinabuhi sa ingon, makatabang nga matukod pag-usab ang napukan nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang nagkagubot ug naggubat nga mga nasod
makakaton sa pagpuyo diha sa panag-uyon o sa pagtinabangay aron makabot ang kalinaw sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang tanang matuuhon kang Kristo mubuntog sa pagkabahin-bahin, mahiusa sila diha sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang mga masakiton o mga inutil makasinatig kahupayan o atensyon gikan sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, luwasa kami. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina maluwas gikan sa kadaot sa kamatayong tunhay, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, luwasa kami. Tanan, O Jesus, nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes ug mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa
Dayon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios among Amahan uban sa masadya nga mga kasing-kasing og sa buhi nga pagtuo nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka namo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Abe nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak, imo siyang gipadala nga tao sama kadamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apadahi uli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao
aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos.
kay imo man ang ingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kalipay ka sa nagsunod, bahat di ka munduhan ko, kumang ikalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamaturan, unang kaluwasan sa akong kalag. Kusinyosan, kuninyo, ikaw akong himahal. Isaling ko, kanimo ang tanan kong suliran. Kusinyosan, kuninyo, sa kanunay kapasukan, ang imong pagkuko, magharinig. Ikaw akong gimahal, isalig ko kanimo ang tanan kong suliran. Kung sinusan kuninyo sa kanunay kapasigan, ang imong pagkuko magharinig. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen,
Mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod nga nakapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nung presensya, divine presence nga mukuyog nato. Nga magpabilin rani kung magsunod gyud ta sa Espiritu Santo, unya dili ta magsupak-supak kaniya, di sad ta mo question. Salamat kaayo natong tanan nga mi-serve karon, labi na gyud sa mga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerer, sila si Mrs. Joy Lawas and Mrs. Joy Kapol. Wa dire? Si Joy Kapol. Duh. Pulos man ni Joy. J ang usa? Fi Lawas. Fi Lawas. Nya Joy Lawas. Ikay Kapol. Joy Kapol. Na may Joy Kapol, na say Joy Lawas. Ilisana ni Fi. Kisa may gasuwat ani. Kamo gyud. Inyo lang diyong himuong pare nga masayop da. I-check in taon ni ninyo. What ay Joy Lawas, no? Fi Lawas. Pwede raman sa mag-ilis inyong naong. Kay pulos man mga balaan. Salamat kayo. Salamat sa ato mga online parishioners. Padayon ta og pamalit og mga slots. Labi na gyud sa atong PSSPP. Kay ato gining gamiton para sa atong kanini ang kasaulugan karong January 31, dakong kasaulugan. Nya magampo ta nga maayo lang gyud ang panahon aron magmalampuson og mas mulig-on pa gyud ang atong pagtuo diha og pagdebosyon og pagsunod ni Señor Santo Niño. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makatulo ato na sang isinggit, Viva Señor Santo Niño. Tanan, Viva Señor Santo Niño. Viva Señor Santo Niño. Viva Señor Santo Niño. Masipang pakpak ni Señor Santo Niño. Hari sa talipay, hari nga kamay, hatagan ta kami na diha sa lugan mo. Hari nga gamanan, hari sa tanan, walay tubong ang pagmahal ng ihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Dayon sa kanulayo, simbahon kagayon. Santo Niño,